Hi guys, good morning. So nas mama dani nagsayo guys kay ang cellphone niyang gihatod kay aron ma-upload pag sayo kay adaw na siya lakaw. Aday kapaingon ma. Anibersaryo bis kamada karon. Tubig day. Ang min. Nalo sa jalis dia. Oo. Nalo ka kaon dia. Isod pud dising baya. Nakunoy kaon guys. So guys, no wala ko upload kagahapon kay tungod sa kalabat kay sa kong ulo. Ang kalipong ko ang tindog nang wagi ko video gahapon ako i-upload. Ay na ko video gahapon pero wala na ko na-edit. Si mother kay iyang cellphone iya manggi kuan. Ako na ibalhin sa isa ka cellphone aron katong isa mo iyang maka-video. Taro nga pag video mother ayo pagkurug-kuruga. Kay ato din isumpay unya dayon. Aron ugma buntag nimong upload. Niya sa hapon na i-upload na ko niya sa hapon ipabilin na akong cellphone nga daan kay isave na ko na ang video. Duha magkawak yung video dani guys. Ang isa ako nang i-edit. Ang isa pod humana pod og edit i-save na. So maka-upload na na ugma. Maka-upload niya sa hapon. Karon wa pa man upload. Upload ya ito karon sa buntag ang isa, unya sa hapon sa tong isa. Then mag-video. Katoy una ang kuan. Nag-all siya sayang dollar guys. Alang kapag pagtrabaho na ko, agkapalta-paltahan pag-upload. Nakaroon kayo anong ko nagtrabaho, uploadan ko na siya buntag hapon. Kung makaya lang. Pero ako pa ko i-upload ha. Wala pa ko i-upload kay agkuan ko hapon sa cellphone, labad kaya akong ulo man. Nya. Ag-edit pa biya, ag-editon pa biya. Nya, sakit kaya akong mata kung agatubang sa cellphone. Sakit kaya akong mga dini oh. Dini pa ingon dini ulo oh. Ikaligo kay nako sa buntag gabi na kog okay ra nga pag man ako kaligo kay may samot may nang kasakit hangtod gabi na may gani kay natoy kuan ni Alchil nga haplas unsa tong haplas lang gihatagan ko ni Alchil og haplas i-order daw to niya para sa kuan niya may akong giplasa gabi dinhi sa akong ulo ho nabugnaw kay siya dapat ba nakakatulog ko pag sayo na okay naman karon pagkabuntag Kasi ko okay. Tambal. Wa man ko nagpalta. Usartan. So kada tan dito sa Cebu mi nga sa kundugo wala na to nako wala din ko nagpalta-palta. Kaya tong dito mi sa Cebu guys na napaltahan to na ako dinhi kay nagmutong pagtrabaho na ako ni kalimtan ako pag inom ba. Kay sayo-sayo. Basta buntag lagi dali-dali mito. Dali-dali man kita paglakaw niya. Nagkalimtan na ako pag inom sa buntag sa akong tambal. Namutong pag adto na mo sa Cebu gikan siguro to sa biyahe init nya pag abot dito init kayo pag BP taas mga akong dugo namutong wala na gid ko nagpalta-palta pag inom akong giabay dinhi ang tambal na sa gawas kay pag human kaon inom ni kong tambal daw ready na among pamahaw guys alay na dinhi mother Ablan unsa man na Isak sa diyo. Ayun ang burot. nagdala si mother og kuan guys kaning dilata kay gikan daw ni sa DSWD itagaan pud ko niya daw gatas oh. Tagaan pud ko niya guys ay na lang Tag-ingon man ko gabi niya. Ipadlong tanim mo ni kuan ang kuan. Mimi. Ag-ingon sa Griklan. Bili ni sa kula. o ito ni mo bili ni dito imong kamanghuran lang muna among pamahaw guys sudan di na siya trabaho kay ang ipon na nagnana Dili unta na sa mga arsas bugat. ambot na niya mura man nagkuan dapat na mga libor mo mga arsa na ng bugat dili kay siya ang Rinarilo na. Chuk na tarugan na naghibi man lang stan. okay naman na Kuyalan! Dali na! Ines! Alika! Si Mimi nagmarites pa pag sayo ho? Wala lagi ko nagkapilang. Dali na. Dagang kay kukuan lagi na ni Sarah.
kapilan. Pamahaw guys, napat ko direct pamahaw. At sumunod si Tato dito. Nana sa litson niya, guys. Kadala, lugar ka doon ala. Sa Manilang, basa ang pagkalungag lang. Lamit ka ba sa abang mga bugas na yun? Lamit ka lagi. Mabawi na lamit ka. Mama ko nakapaniyak ng gabi eh. Sakit kaya akong ulo. Ako, sir. Binalan. Yan siya kung kaunti nito. Naglugaw na siya gabi eh. Ika nga yababa. Mga dong! Nagamit tong halang namin kaya. Tumaan na daw mo Thursday. Mahal din! Ha? Namahal mo siya. Yung hospital ba? Ito ng hospital ka lang. Wala ko alam. Total, Oo, ito ng dito ba? Lamit yung halang yun. agarang gamit sa halang. Yung hospital yun po. May mula lang ko na ito ka. Mahal ba din? Kalimutan ni Kapit. Namahaw na kayot. Tapos nagmakaw. Pati na lang, kami! Ayun na din. Ano yung bugos, guys? Kayot, namahaw na kayot. May klase Mimi, guys. Kasi nag-ingunay. Nagkan na kayo? Iya, itagan po ko niya gahapon. Kinsa tunay. Ay, kinsa. Kaya ito bugos. Di ba yung si teacher na may klase? Minute ako. Noy, dahil di ba yung si teacher na may klase? Wala, nag-chat siya, no, may klase. Yeah, sila sila teacher. Ano may minit? Nay, Ang takot lang, ito. Nay, absent Peter. si teacher, Nay. Ay, dyan. Nay, absent si teacher. Pareha bang ako dali na wala namang kamot ay Kunit na sino? wala na bukod. Nay, may gata. Parungan na ang mga Wow, okay. Ano, nagpasok dito? Tindas mo kape din ko. Kung na to, ko anay katong tiko. Katong dalab di ba? Diba nagkape ni tatay na ba yung kanon? Dili ma. Oo, dili ma. Oo. Katong isa, katong brown. Wala na lagi. Tanawa na to ka na pa ba? Kuya, basta sa... May kulog. Kaya na ide. Iba ko, parang nga. Kinaparaw nang daayo diri. Ito ba ba hawlit na yun? Lan ba? So, Lord. Malagi ito mo pag-uli ang unang sinina ang naman. Kung sila. Grabe naman kayo. Hindi naman kayo. Nang wala mo tayo maglulay, me. Pagbalik ko sa eskwelahan. Pagkatupan. Pagkadun ako sa eskwelahan. Masala? Ay, pagkadun ako sa eskwelahan. Sinado na Ang bag na, ang gamitin mo na ito ang... Ano mo, gigil man mong dadan? Ano ko nagkuduaan na? Sa barinti, ito yung dalal. So, Kabalo na si Mario mo nag-video siya. Nagbubuhat mo naman. may nadana. May duha. Dautan niya.
Hindi ko kauli ang lang. Nagkagubot sila guys. Layot! Naye! Kalat! Kay, Kalat! sa kanyunay. Uli, alaganin kaon. Walang kaon din eh. Silaka mo nagpakaon mo lang. Nakuan ang tuan, 98 na to. Meron ako na. Meron ko sa akin. Ano yun yun? Hindi ko lang. Kay, kailan mo sipon kay? Tawid, wala ka ron. Ayam ka sa uma. Masih pa sa bado. Tulak ka sa bado man. Oh, magstila ko ugma para way sa amok, para way sa baay. Kaya kaya isula buhay klase. Labi lagi niya kapilang. Siya kapilang. Hindi naman di oy. Nagay ko na oy. Huwag mo naglayo ni Lulong. Kandulan na dala. Kape man ni nanay ko, pigo ba eh. Ako ka. May nag-iplit, imo bisog mi. Ngayon guys, humana man akong edit yung video ni mama. So ako na nang i-clean up yung cellphone kaya ron dili ma-full storage. So mapauli na siya. Ako ipatod siya ni LG kay si Alan gihubagan man og ngipon. Hubag kayang ang papangig ni Alan guys. Manang siya naghago-hago. Amang yabi na ni. Si LG ang makatog ng material guys. Naglinog da. Kusog kay nga linog karon ah. Ito pa naglinog. Ito siya ni LG. Tama. Wala kay Juan dili gabi pero sa balingwan kusog kayo kalisayan gapon. Ato di ka? Mas lang. Grabe ka kusog sa linog guys, nagawas gay mi. Nagawas mi kay kusog yung linog. Ginuog ko. Asa na sa kato ah. Pagpangulbaan ko basta ga kuan grabe tayo magipag-ayo mo. Tayo magikay mong palay ah. Hambog na guys. Asa tong kusog nga linog lang? Asa? Ang alugbati. Daghan og bunga tong nangka guys. Kahapon diri sa Timayamiya na mikpik. To. Iyang gikuan hinog. Kakaon siya gahapon hinog nga nangka. Daw nagdali-dali kay mubundak ng ulan. Ayan. Daghang kay bunga tong marang guys oh. Ang mangga may nga daot tungod sa hangin. Laag sila guys. Pakanon na nako sila. Uli mo uli. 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 Uli mo ba? Huy. Lina.
Ang isa nangasawa na pod. Uli! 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 Laaga na mo ha, laaga na mo ha. Uli, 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 uli. Uli, uli. Uli ba? Duha ra ka bukbae, puro lak ay pito ka buklaki. Uli, uli, uli. Uli, uli. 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 Agoy. Unsa man ka? Uli. Silob. Silob. Balik na sila guys. Na silang inahan. Ngayon guys, ako tawran og kortina among pertahan. Sara ni. Buling man. Tawran among pertahan sa kortina guys. Nilag makaabot pa. Nakimpang naman akong stand ay. Ano man. Naligsan sa motor. Nakasa na niya lang dek? Hindi ko kabok. Lansan naman ito. Loko. Sa loob ni ari, pag pagkakat yung bugat ko. Din ko sino na. Dito lagi. Bicho ko. Tara. Wala mo nagawa ang ano sino? Ano yung So, pawara ko na pagtanggalan kaya ni tanaw. Kanang mo gamitin guys, kay kuan siya sa pari duy-duy. Tent. sa una araw ko pagkuha, mabalik na lang tak. Ha? Sa paha. Habiran mo na. Gawin mo na. Laksan na, boss. Taas. Dirty finger. Original niya itong ko. Abo, bra? Kira? Abo, bro kayo daw. Okay na? Okay na? Dali sa taman mo. Ubus ko may. Kira? No. Among iring naglayas ulit. Bado. Mga kamong iring guys. Hari pitas. Low, low. Sapa. Isa ka lang. Kurang lang mo pa. Pa.
Signal. Long. Ay, kurtina. Iwi! Ha? Ito ba na iwi? Inyong mata ko, iwi. Ako ka lang sa mga... Iwi. Isot na nga. Iwi. Ako din yung... Ako! Iwi, mata si matatay lang. Ako naman. Ako ba? Dagan pa sa mga kwan. Bala na. Di ka pahagwa ako sa doktor na. Ako na ko. Susubo na. Iwi, kagdagway. Bilado ka. Bilado ka. Bilado ka. Ha? Bilado ka. Ayun po. Just a finger. Ante, mabito ko. Apay kamuti guys. O panangan ito na long. Ay. O panalogari. Sky, dalahan yung magulik ka ha. Ay, di si mong mama. Halo. Charger. Light. Bilin! Asa to sa me? Pag-inom na ni vitamins ni Luna ho. Ikaw! Pag-inom na ni Luna. Pag-inom sa vitamins me. Guys, magulang yung tatay. Oh. 1,000. Oh, 2,000. 1,000. Oh, kulangan si Dos. Shampoo din eh. Oh. No, kwarta ko. Iya ba? May imo notebook mi ho. Sige, lagay sa ko Dos lady. Wala ko'y kwarta lang. Wala. Ako piso. Sige na. Oh, Kaya kung bay kami. isa ka pa ulit. Sino na yung kwarta sinaan din? Madali na. Ito na, Nay. Ito sa unahan. Imo una. Dua ibu kita tiguang naman ka. Inom ka, Sky? Meron tayo Sky. Tapos Ika? kaya mo na kindi. Inom ka, Sky? Ayan. Hala na, giluwa ni Nay. Wala, tulong ko to Garitson. Nagnundo sa tubig. Alam ka tubig? Ha? Hampak-hampak kung tagi ka karon. Hey, yaw. Iklap. Lami, mang good. So guys, man ako ginom sa kong tambal. Dara kong tambalan na akong gibutan. Karon diretso ra inom. May kuhay manot mo ko. Isulot sa mong kuhan. Lami, pero ang pabili. Sada na siya guys. Nanay kortina. Ah! Nay kortina nga. Dala na ako gikan sa Cebu pero Inuman na rin ang ito na ako ipamutang na ni kay Juan puti. Kapuyan kung labas puti nagkapi ko guys. guys. Okay, wala ko nagkuhan. Batsada na siya. Kani gabit ni sa pamana. Ipas lang nila nagpamana kay kadlok pa sila sa linog. Di pa sila glangoy guys. Kay kadlok pa sila kay sige pa linog. So ready na na diha guys.